Pari ka Sugbo, ang mayo ni Sugbo ni Cristina, no, tanaw ko, nga medyo makapa-asinsog yung mayo niya kining ilang negosyo ni Frasco nga, kanang titay sa mga Frasco pa na, no? Daan naman ang negosyo. Sa iya mga ginikanan pa na, o sa mga lula, sa apuhan pa, o. Kining bagong negosyo ni Frasco ron nga, kuan, munin mo na iyang buhaton, asinsog ng mayo, kasama tong iyang negosyo, nindot ni mga pis at tas kabuntagon. Di ala, no, kining, unsa tinuod ning imong kape, ngan sa kape, paglaom sa kinto. 3-in-1, Congressman Doc Frasco. Tinuod na imong kape, Doc, Congressman Doc Frasco. Naa din yung kape ha, Doc? 3-in-1? Karon pa ko aning kapiha yun na ada kompetensya ni Nescafe, kompetensya ni sa EXL Coffee Mix da. Panyawan Coffee, kompetensya ning kuana kapiha. Unsa ning kapiha? Paglaom sa kinto. 3-in-1, Congressman Doc Frasco. Unsa man ning kuana? Naanis grocery Doc Frasco? Ha? Anindot baka ng kagnaan sa grocery magpapalit ko ini kay makatilaw ba tayo ng kapiha ba? Anindot bagay kapi-kapi tas kabuntagon, no? Na din 3-in-1. 3-in-1. Angan sa kape Congressman Doc Frasco. Tinuod din imong kape Congressman Doc Frasco? Gipasahan mo ko aning kuan agod. Nya dunay napakita na ko ani. Unsa man ni kanang imong ging kape ni? Unsa man ni? Ganahan ko mo tilaw ani og naa manggaling sa butika or asa man ni mapalit sa grocery o sa butika o unsa man ni available ni sa ubang lugar o sa Quinto Distrito na ni available. Ang ako ba gusto ko ning masayod bitaw kining negosyo sa kape, induta ni kang kapihan tamis baka ni or di baka kanang nasakto baka screamer ko 3-in-1 man. Pila man kay puhunan aning kapiha maghimo tayo nani no? May na manguntahan natong Congressman Doc Frasco nga tingali unsa man ni ngiga no nga kape unsa man ni kanana ang imo ning personal nga puhunan nya imong gi kwan? So unsa man ni mabawi ni nani sa mga grocery stores or nani sa butika or unsa man ning kapiha kanana ang og kwartas gobyerno ni medyo lain paminaon pod, no? Og kwarta mga gobyerno ni. Kana mangutana lang ko, unsa man ni kwartas gobyerno ni o imong personal ni? Unya kung personal nimo ni, unsa man ning klasehas negosyo makabawi ka ta ning kalakiha or unsa man? Asa man ni available ni sa mga butika, available ni sa mga grocery stores? Or og sa gobyerno ni medyo lain paminaon kay medyo dili ba ni maigo sa pagkatong ipal bitaw nga kuan ni Pinoy kini adto, yang campaign? Kung panalitan sa gobyerno ng kwartaha, no? Pero muna mangutana ko asa man ni dapit nga kuan naay permit ni sa BIFAD. Nindot ni karon pa ko kasugat bago katawa lagi ko ani Congressman Doc Frasco kay karon pa ko kasugat naa man ning kapiha. Ako hingapi kayo ko kanang buntag bitaw. Mo nang gusto ka kaning tanan kape akong gitilawan gusto karon pa ko kabantay ning kapiha mo nang ako lang nang gikuan din kay gusto ko makatilaw sa ning kapiha ba magpapalit ko sa butika ani o sa grocery ba kani. Kini upanalitay dili na Secretary of Tourism Cristina kani mo yang tutukan nga negosyo. Okay, dako man ning kuan manindot man ba sa business gyud kay kung noon abogada man si Cristina pero kana man laban ko ka medyo tinghago agi noon makakwarta man din abogado pero tinatun anay gyud. No? Pero inani mga higalag negosyo ning kape medyo okay ni. Karon pa ko kakuan ning naama din kape mo paniwa na ko matilawi nga kape kay kanay mga Nescafe, XL Coffee Mix, Panyawan Coffee, kana mga unsa Kopiko, katilawan naman tanan. Pero kining kapiha medyo unsa man ni siya? Unsa man ning variant sa kuan? Kini ni ang nindot magtay kuan god ngan god kay baguhan lang ko bas ngan angan paglaom sa kinto. Frasco 3-in-1. O tayo, paglaom sa kinto. Na ba din kapiha ni? So unsa man ni available ni sa ubang lugar o sa kinto ra ni available? Sa Quinto Distrito. Angan 3-in-1.
Congressman Doc Frasco 3-in-1 coffee. Hala, unya na taong tiwason na ito mga higala, kapi-kapi lang sa atas kabuntagon, ha? Sinyasan ko sa mong teknisyan nga mag-Manila sa me, ato sa ipadangat ang RMN 558 Manila nga mosunod na karon dayon.